and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Makapila ko na ba ikaw, sulti? Nga mas muda ko lang ang kasakit na imong bation kung magpaduol ka pa sa maong lalaki. Bugo ka mag-utot ka, sultihan. Kristi, kung magpadayon ka gani sa kagahi sa imong dawata na lang unya. Nga usani ning mga adlaw, kawad-an ka og amahan. Kay ako unya ang unang mamatay sa konsumisyon. Nakabati ka ba? Ako ang unang mamatay, Kristi! Daddy, please lang. Dili ko gusto nga kana ang mabati ko gikan nimo. Mao'y gusto ko dahil nga tabangan ko nimo og ampo nga magkabalik kami sa rinan. Kana ang gusto ko nga buhaton mo, Daddy. Way amahan nga mag-ampo alang sa kalautan sa iyang anak. Ug ang inyong panagbalik sa maong lalaki, maghatod og dakong kagulaanan kanimo sa umaabot. Busa dili ko gusto nga magkabalik kamo, Kristi. Maoy kanunay kong giampo nga mabalik gid akong buhi ang iyang asawa. Aron muhunong ka na sa imong tinguha sa maong lalaki. Ako lang si Rinan, Daddy. Ako lang siya. Og wa na'y tunis nga magpakita pa niya. Tungod kay patay na siya. Patay na ang iyang asawa. Ugma kinangadlawa mula ka sa dapit kaditabuan ninyong duha ni Junice, mau ba? O ba? Gibati ko nga lagsik ko. Busa. Sugdan ko na papangita ni Junis. Pero iho, kinahanglang magpakuyog kag yun og mga pulis, ha? Dili na kinahanglan pa. Wa sila nahimos papangita sa kong asawa. Gani, ilan ang gihunungan ang papangita ini. Kaya nakumbinsin na sila nga nagpalayo ng mga kriminal nga daha ang akong asawa. Kung mao ka na, unsa pa may balikon mo dito, ha? Ngawa naman ka sila sa maong dapit. Magsusil ko pa. Magpangutan ako sa mga tao ditong napita. Basi pag tuwaragan po sila magpundo dito. Wala, sige. Imo ka nagkatungod ang pagato. Kay bana ka sa babae nga gidagit sa mga pugante. Paunsa man, ha? Kuyugan ko ikaw sa pag-adto mo dito. Ayaw na. Ayaw na pa. Mag-inusara lang ko papangita niya, ugma. O hinaot ko pa. Nga magkakita ko kasayuran bayan sa mga tao nagdagit sa kong asawa. Hinaot pa unta pa, Paulo. Mag-inusaro lang siya sa pag-adto sa maong dapit, Sir Paulo. Oo, Petra. Dako pag yun ang iyang pagtuo nga tuwa pa magpundo ang mga taong kriminal. Nga midagit kang Junice. Pero, Sir, sa ako ba yung pagtuo, no? Wala nang mga tao dito ay nakatabog na tuglawan. Tuanag ka to sa layong dapit. Mausap ka na gituuan ko, Petra. Nga, bisan pa ang mga pulis, wala'y pagtuo nga naapas maong dapit ang mga pugante. Kaluoy sap ni Dugrinan, oy. Naghandlong pagkayot taon siya ni Inday Junes. Pero, ako, Sir, nagtuo gayod ako nga wala na si Day Junes. Hasta ko, dako yun ang pagtuo ko nga gipatay na si Junice sa maong mga tao. Huwag makaluluoy kayo si Junice. Kay waha na yun ikita ang patay niyang lawas. Wa na kita masayod kung asa kinigilubong sa mga taong mipatay kaniya. Ready ka na? Kaya ito na ta. Oh, ready na ko. Unsa man, ato na to. Kana. Basta mo na to. Di lang ta mulugsong jud sa kinaubsan. Ana ang tamangita og kaistaran sa ibabaw. O maniid tas palibot, kuno ba yung mga pulis nga padayong nangita namo. Ga. Inig-abot taon niya dito. Mangita taong paagi nga masayod kun buhi o patay ba ang tao nga napusilan sa kinaubsan nga bahin sa may agipuhan. Nga maong akong bana nga si Rinan. O sige. Ako niya ang bahala nga mususi sa mong hitabo. Og mag-ampo lang ta. Nga dakong buhi ang imong bana.
aron makapauli ka na sa inyo. Sa higayon nga libre na ko sa mga pulis nga nangita namo. O sige, tara. Maginahinay na taog logsong sobos. Ako lida sa mga dadunon nga bugat. Ikaw lida sa bag nga gisudlan ta sa atong mga sinina ug uban pang mga ilisan. O, sige. Tana, Alvin. Tana. Pawis sa tagkadiyo, uy. Oo, sige. Kay murag kutas gamay da. Ibutang sa nato niya itong dawa. Tanawa sa unahan sa may kinaubsan o gamay eh. May duha na kapayag nga atong nakita di ba? Oo. Diha, bitaw ko nimo ato gibiyaan sa diyang yatod ko nimo. O doon ay mga pulis sa unahan. Oo. Diya bitaw to no? Diya taday kagibiyaan. Ug mitungas kog balik sa ibabaw. Wa gid ko magdahom da. Nga mibalik ka diay ug tungas sunod nako. Misunod raman ko nimo. Pero nagsige ko og pahuway ato uy. Kapoy ba kayong tungas. Mao to nga pag-abot nimo sa atong gipunduhan, taod-taod pa nga nabalik ko. Kisige magpahuway. Ay. Oo niya, unsa man? Padayon na ta sa unahan? Unya alas na uy. Pahuway sa ta. Ay kutas pag-ayo. Istorya sa tagod. Sa magoy atong dalian, may maglumba ni nga dili man. Di bitaw. Pero ug doon na gani roy mga pulis nga mabot, tagbaw kita ni dagan ba? Aw, we kaso nimo kay di ka mandakpon. Ako taon. Aw, kung may mga pulis nya dakpon ka, ako sila sultihan nga dili ka tinuod nga dautan. Ug dili sila mo tuo. Aw, magpadakop na lang sa kog apil. Oo. Basta ka dili ko musugot nga madakpan ka. Madakpan kag balik sa mga pulis, Alvin. Kay makaluluoy ka nga mapilanggo pagbalik. Nga way sa nga nahimo sa krimen nga gipasangil batok nimo. Junis. Mausap ka na giampo ko. Nga mapreso ang matuod nga kriminal. Ug ako, makabalik sa seminaryo. Gusto ko nga madayon ang ipangandoy ko nga mamahimong usa ka pare. Masagdi lang. Mutabang ko og ampo nga matuman ang tanan nimong mga pangandoy. Og tabang nilasab ko og ampo, Alvin. Nga dakong buhi ang akong banaw. Kay mahal ko kaayo si Renan. Gihigugma ko ang akong banaw. Nahuman ko nagregasikaso nga akong negosyo. Asa man ka ko iniron magpalabay sa oras. Wa ako'y kana nga mapauli sa bahay. Gusto. Muadto lang una ko sa plaza ng siyudad. May kay Domingo ron. Dagang tao ron dito. Adto lang una ko dito magpalabay sa oras. Daganan ang tao da. Nay mga ginikanan nga nagtaas silang mga anak. Nasa'y mga manag-uyab nga niya. Nagparis-paris. Murag ako naman tingali ang nag-inusara lang. Nga di aron din eh. Oh, bata nga babae. Nakilang. Nangita siyang mami. Kaluwi sa bata. Doon ko siya. Inday? Day? Kisay mo gipangita? Ang imong mami? Oo, tiya raman to siya. Unya na wag tangman. Oo, ay napaghilag ha? Ay napaghilag. Dini lang ta. Ayaw paglakaw og layo. Tiyalig nangita sa si mami nimo. Dili ka na ulit niya makita kung mulakaw ka og layo. Mami! Kisa mo diyan imungan? Ha? Kisa mo nga, Anday? Ingrid! Mao ba? Inday Ingrid, ay napaghilag ha? Mubalik na lagi to si mami nimo. Ay kabala ka. Kung dili na siya mubalik,
Adto na tapuyo sa amo. Palitan ka og daghan nga mga duhaan. Hala, si Mami! Si Mami! Tora sa unahan si Mami o Tora! Arion ako si Mami ate! Mami! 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 Ganahan gid kay ko bata. Gusto gid unta kay ko nga makakita og anak. Aron doon na sa puntay mo sangpit na ako og mami. Mao ba day, Christy? Ingon ni anak nahitabo dito sa plaza? O day Laura. Kung nahitabo pa nga wa nang inahan sa maong bata nga babae, ako magidunta siyang dadon ba? Kaysa tanaw ko, buutan siya. Unya ko hapasab. Ganahan gyud ay ka og bata, no? O lagi day. Gusto gid kay kong bata. Pero saon taman, dili man ko makaanak. Unsay dili good. Ayaw lagi pagpakawa sa imong paglaom. Ang akong igagaw lagi, nakaanak man gani nga daghan doktor ang niingon nga dili siya makahimo og anak. Busa ikaw may paglaom ka pa uy. Ilabi na nga gusto ka kag bata. Ihatag yun na sa Ginoo nimo day. Ka? Day Laura? Oo, day. Kaya nga ako pitong igagaw, hilig mo sa kito siyag bata. Na, makakita ganito siyag bata. Ganahan, gidayon siya nga muhagwa, niya makigduwa. Mausap na ako, day. Kung pagkakita ko bata, labi na ganahan ko sa mga bata. Nindot king hagwaon, nindot king kuguson. Kung maon na, makaanak ka gyud day, Christy. O paabuta lang, muabot ra gyud ang adlaw nga magsabak ka. Kanindot ang taon mahitabo ka na, day Laura. Pero, unsa o masab na ko pagkabuntis nga, uwa naman ko'y uyab. Uwa naman si Renana. Sirinan man gyud ka ang tanan nimo. Wa naman ang iyang asawa. Busa paning kamot nga magkabalik mong duha. Pero day, please. Ayaw lang gyud paghimo og dinautan day ha. Masuko nimo ang Ginoo ana. Kinahanglan nga makuha mo pagbalik si Renan sa tinaro nga pamaagi. Kana day, kana mo'y akong gusto nga imong himuon day, Christy. Unsa man, okay ra kay ning payag nga atong gistaran? Uy, nindot kayo din eh. Kaya ni Aruta sa maibabaw og jutay. Pero kung gihapon ang hangin nga atong mahanggap. Mao gyud. Unya, doon na natay mga silingan nga magkita sa unahan. Bisan lagi ura og silingan pero bintahan na lang, di ba? Magagani kay misugot ang tag-iyo ining payag no nga atong apahangan og 300 ra ang buwan. Alangan sad no, gamay ram sa kay ning mong payag oh. Mao nga misugot siya nga 300 ra atong yabang ani. Nagtuog siya nga magtayayon ta nga mibakasyon na din eh. Oo, kay mo man siya atong gipatuon niya magtiayon ta. Ay, abi mo Junis. Pwede na ba yan nga imo na ang takong biyaan din eh? Unya ta nakabiyaan. Kung makalarga ka ni Kitpaingon sa Mindanao. Ihatod taon niya ka sa pier kung malarga ka na. O gapon niya. Unya na ko magbalik sa amo kung wa ka na. Pero sa dili ko pa ikaw ihatod unya sa pier. May ihangyo unta ko nimo. Unsa ka na? Kung dili ka na unya init sa mga pulis nga nangita ninyo. Sugoon taon-ta ka unya sa pag-adto sa among lugar. Aron ikaw ang mususi kung buhi o patay ba ang akong bana. Oh. Ha? Kung buhi ganit siya, ikalipay ko yun ako. Pero kung patay na ganit siya, simba ko lang. Mukuyog na lang ko ni mo. Ugdad ako, Alvin. Bisan asa nga gusto mo. Junis. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!